mga tiya karong buntag nga maghimo kita og Like sa kung na Arabic food na pork chop. Ma, okay ra ka ma? Marination oil, ang butangan og turmeric, Ma, chili powder, wa magating. black pepper, Wala magatingog siya ng Ellen. and then salt. Butangan og salt. Nani siya oil kay Arabic style mo siya. And then isa naman sa akong garlic powder. This is very easy na siya recipe. Ito ano na siya grilled yung garlic powder. Mga nigahi akong garlic powder. And then i-mix na siya nila. Ini siya nga kuwan. Ako pa dahil siya kuwan. Sigulan og herbs. Kung isagol nga herbs ani kay katong kuwan. Italian nga herbs o gamay suka mo ni siya ko ng atong marination o na ako namutangan og Italian herbs para humot siya instead of oregano mo ni siya kong gigamit. Dapat ni si Mix na kaon siya. kaon. Mix ko until nga mahalo gid tanan. Human, human ay marinate imas mo sa masahe di mo. Imasage mo sa karne. Mo na siya ang atong marination. And then after that, i-rest na nimo siya og mga 30 minutes sa chiller. Una ni mo lutoon para mutuhop yun ang atong marination. As easy like that. Pag human sa 30 minutes, nagpainit ko sa akong grill. Nagtahangan ako gamay mantika. Tayo, sugba na. Sugba na nato. Easy, very easy. Next time, ako lutoon ang rice na pares ano. Magluto ka og pasta rice or vermicelli rice. Ini sa mga tiya. Ini kaluto ano. Dan natay nindot nga paniod to. Og salamat sa pagtan-aw pag subscribe. Okay. Pinduti sa naang kanang notification bell. Salamat sa pagtan-aw.